Korean Drama presents Handu Manan So Sa Ka Awit. Ano pa daw sayang kaagi karon? Muganing usa ka lalaki nga taga Pagsabungan, Mandawi City, Cebu. Ang atong matatampo, nagdasingan nga Rodel. Recorded by X Thunder Gaming. Salamat! Thank you! Asawa na gid ka, Julina. Ako na gid ka. Imo og imo rikit ko, Rodel. Julina. Rodel. Ano? Ano sa'yo resort? Positive. Mabdus ko. Yes! Biliban ako ninyo, bradoy. Magkasinabot mo musta ng butang. Nanawar no? Kuyo gid mo nga mag-gym. Sus, ako mo itong asawa. Asam sugot. Gusto mo niya nga mag-healthy living good? Grabe siya ka-active o ka-conscious siyang lawas? Bisag mabdo siya, mag-gym gyapon siya. Oo, pero mild ra. Perfect yun kayo ang inyong relasyon, bay. Taon pa. Love, marag mga anak na matingali ko. Ha? Dalong tiga sa ospital. Love, ka-cute sa tong baby girl. Buyag. Liwat kasi ni mo, love. Picture me, love. Dali. Ala, love, di katawa siya. Videohi, dali. Oh, sige. Abi ng phone, love, babe. Mag-picture ming do, ha? Daghan na kita kayo mo pictures o video? Nahibaw ko. Kaya gusto magod ako nga na ako handumanan sa bata pa si Inday. O gusto sa nako nga makakita siya, nagdako niya. Kung unsa siya ka-cute. O kung unsa nato siya ka-pinangga na tuntuha. Madali. Mag-picture o mag-video tantulo. Love, naglain man ang akong lawas. Ha? Uy, nag-lose pa ba ka? Nisuka ko gikan. Oh, pa-check up ha. Pa-check up ta. Inig, di-off na ako. Okay? Ako na lang. Kaya raman ako. Sige. Dili man mag-abot ang atong day off ko. Okay. Ya, balita ilan niya ako. Kaya raman ka nimo. Kaya na ako. Ako lang ibili ni mama ang bata. Hello, ma? Dong, alis sa bahay karon dayon. Kay si Julina, nakuyapan. Unsa? Unsa man ni tabo, ma? Naghatod siya sa bata kay magpa-check up siya. Unya, bao na to. Kalit lang siya ang nakuyapan. Oh, yan ang doktor. Dok, kumusta ka kong asawa? May kanser ay mong misis, sir. Unsa?
Recorded by X Thunder Gaming. Love, Yes, love. Unsa may gikinala nimo? Okay ra? Komportable ra ka? kapoy naman ko, love. Unsay kapoy? Love. Ayaw pagsultian na. Ikaw na pahala di Inday, ha? Og gusto na ako nga igabot niya 18. Adlaw mismo siyang birthday. Imo nang himuan og slideshow. Og ipakita nimo and celebrate sa iyang birthday. Gusto ko nga makakita siya kung unsa nato siya kapinangga. Love. Naapag ka na sa iyang birthday. Ako kaya pagsultian. Love. Love. Love, ayaw ko biyai. Love. So I'll just have to believe someone. Rest in peace, love. Magpakaligon ko para ni Inday. Mahal kay tika. Ug hangtod sa hangtod kang naasay ang among kasing-kasing. Nak, wa kay plano nga mopahuway. Ha? Yan naman, ma. Ay, sukad nga na, wa na si Jolina. Trabaho bay na lang yun ka pirmi. Wa na ko makakita di mo nga maglingaw-lingaw ka. Wala ko'y panahon, ana, ma, eh. Nak, naasad kay mga panginahanglan. Dili ka gusto magminyo og usap? Wa pa may miabot, ma. Pero kung na ako'y magustuhan, ngayon dili. Kape o. Oh, ha? Ganina ra ka doko kay sa imong trabaho. Relaxed pa nagsa. Pangapisa. Salamat kayo, ha? Single mo ka? Ha? Single pa ba ng nagngano bibyan nga kauban mo sa trabaho? Ambot lang. Pero buutan ba siya? Kung nakabantay ko nga mura siya o naibaw ko nun siya ako mga panginahanglan. Aw, para may bawaan mo. Pagbuyapi! Ha? Sure ka nga andam ka ng musod og relasyon? Oo. Gusto na akong suwayan. Sige. Way problema. Kay ako, wa pa mangyog ko maminyo. Og ikaw, biyudo sad ka. Suwaya na to. Hi langga sa mama. I love you kaayo palangga. Malipag yun nga makakita si Irene ining video niya sa bata pa siya. Mao niya akong i-surprise inig birthday niya. Hapit naman siya magdibo. I-send na lang na niya. Para ma-delete na nimo sa imong cellphone. Wa ko'y plano nga i-delete ni. Bawa na rin ang nahibilin nga mga handumanan ni Irene sa iyang mama. Oh, mao ba? Ay,
Ato na ko. Oh, asa man ka? Muuli na ko. Ha? Pa, anong na mga lamisa sa gawas? Preparation na para sa imong dibuog, maday. Oh. Thank you, pa! Pwede ko mag-invite ang mga friends na ako? Go ahead. Magandam ko sa video nga akong editon para siyang dibo. Oh, asa mo to akong cellphone? Wala naman din sa hunos. O sige pangita ni mo. Oh, Kaning cellphone? ay, salamat din taon. Kuyawan na ako eh. Abi na kugwa na. Oh, Ah, Tempa. Tempa, asa ang mga video o pictures ni Julina din eh? akong gipang delete. Unsa? Nga naman. Kay dili ka maka-move on niya samtang naaapat to. Maong tanan nga naa siya, ma-picture o ma-video akong gidelete. Pero nahibaw ka nga mo to i-play na ko ugma sa birthday ni Irene. Samot nga masakitan nimong anak kung imo tong i-play. Unya sa adlaw pag yun mismo sa iyang birthday. Huwag ka makasabot. Ikaw may wa makasabot, Rodel. Ako na maoy ah. Wa na imong asawa, patay na. Pahawa na. Rodel, Pahawa na. Ay, napakita na ko. unsa? Ah, ayaw ko ginang. Buwag na ta. Labas ay lo ako. Dili na ako matuman ng imong plano nga. Pakito na ako si Day Irene sa mga video o pictures na to. Nagmahay ko. Nagipasuod pa na ako si Vivian sa akong kinabuhi. Di na ko musap lang. Ikaw rin ang babae nga ako mahalon. Hangtod na sa akong kamatayon. Waking up with my head in a cloud. Dito sa nako na-realize nga dili pa gid ko andam nga musud og laing relasyon. Og dili mahitabo nga maka-move on ko sa akong asawa kay siya rang akong mahalon hangtod sa hangtod. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power, RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao kito mga higalang kaagi ni Rodel nga taga Pagsabungan, Mandawi City, Cebu. Uban sa awit ngayang ipangayo, awit karekulaan. Mind over matters of the heart. Ang mga kaagi gibuhatan na doon sa radyo ni Carol Marie Hikain o gabos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higala o mga sukin ti paminaw, kinasingkasing ko gidapit sa papada sa inyong nakalinlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa sakawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa sakawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.